Ladies and gentlemen, are you ready for the 12? Mali? 12 challenges of Christmas! What's up guys, this is Johnny Hospital, that's Jomie, and since it's December, mag-12 challenges of Christmas na tanong. And para sa itong pinakaunang challenge, agoy, atong guest karon kay usa sa mga pinakagwapo, pinakalami, o pinakabisaya nga vlogger sa tibuok Pilipinas! Walay lain, the one and only Bisaya vlogger, Glenn Abukay! Sulod pod no, di ka masulod. Sorry ka balo! And para sa kaninga challenge, muro tagikan nagkuhan no? Para kaninga challenge guys, nairason nga no nagsando jud mi, wala lang mi nagpakita sa among mga lovely nga muscles diya. Among challenge guys kay magchula! Among buhaton karon guys kay ang Extreme Wax Challenge! Yes guys, among waksan ang among kilikili. Kung kasay jud bay. Kinsay una mo sulod. Sulod. Tubig na. Bato. Week oy. Guys, first time na mo buhaton so dimi ka balon no. Kulbanin ka. Medyo maldito. Wa ka na kulban? Our Father who art in heaven, holy be. Ito kayo to. Bugnaw? Pilit. Sakit? Isod pod. Yawa. Nini mo malikas uy. Unsay ko instruction uy. Wala ko nabasag instruction. Jumbo lagi jumbo ng pilit na siya. Sakit kayo? Lapis to. Butang na to. Basta sa TV animus. Function. Sugar. Isa tantang ko ma. Isa. Gusto ka biraw na Isa. Palitan sa itong one. Palitan sa itong. Wait lang. Wala lagi na instruction. Ganito na ako nagkuhan. Ay, paningon. Basta sa TV gaganahanlok ko. Wala instruction. Go? Ay, isa. Ay, no. Pataas yung panakin ako sa mga YouTubers. Inana, ila. Gina? Mamma mia. I-happy! Dagan kay Bong! Mama. Sakit? Medyo. Nuntingan na to? Maldito. Diyan mo na po, butong mo na. Ang gila ka. Na? Excited na kung ikaw na. Ayun, magara-gara. Wala ka na yung sakit. Sakit, uy. Kita ka itong buhok nyo, nintang-tang nyo. Ay, sabay. Ang gila ka. Sakit lagi, wala pa. Tarong ba? Lagi. Wala lagi ito Gamay. Sakit, Glenn? Dito! Super sakit? Like pain level? Superior? Huh? 1 to 10? Supremo. Out of 10? Lalo na sa rami. Mga 11. Uy, atot, ayun na lang, Glenn. Uy, guntingan na lang nako, Glenn. 7-11. Ayan! Go, ready? Oo. Ready na? Wala ko nang ikuan ha? Wala man siya napilit, Wala. Ano mo, Jong? Gunting mo na to, uy, kay sakit. May natagunting. Ay, basi maguntingan mo akong kahit talaga. Uy, netaya, buong matitanos ko. Haman tong gunting nga, way taya. Yep. Ayan. Wow. Barbero rin ito. Ay, garo na yung guntingan, eh, kanila. Lucky na taway. Nakibet ba? Lucky mo. Nakita ba eh? Karon guys, i-leave down na naman siya og 2 to 3 minutes so magtabi mi. So ganahan tabian, Glenn. Ganun ko magtabi na. Ikaw na yung... Sakit mo siya? 1 minute mo nga. Dili katsa. Baby, it's not true with me. It's not true. Baby, it's not true with me. Dili siya mapilit. Oh, wala man sa ligana guys. Nakitaan ra namo ang direksyon. Nara dire siya padugayon, diretso di siya. Okay, basahon niya ang instruction para makuan. Number 1. Working in a small area using the spatula. Apply a thin coat of the wax in the same direction of the hair growth. Paubos ang direction. Oh, balaw dyan. Place the rough portion of the washable clothes immediately on the... So, immediately? Oh. Tapos? Tap 2 to 3 times. Hold skin taut and pull off the skin in one quick motion. Payback! Sakit sa... Sige daw to. It's working! It's working! Oh, sige to. Ready? Ano? Ave Maria! Oh my god, I swear! It's working, guys! Oh, gito. Sakit? Pain level, 1 to 10. 11. Ay, nagdugo na, Glenn! Ay, nagdugo yung ilok!
na game. Sakit man ka. Okay, Roy. Kaya man ka. Kaya, Roy. Ready? Model. Ready? Ready. No. Tama na dyan? Ha? Pikas na po. Sakit na? O karon guys, magbaylo na mig position kay feeling jud ako ay kanang real challenge jud ni. Karoon si Jomi na. Come to Papa. Mura ning only time nga di kay kumuduol sa lami nga lalaki. Kinsay mong mama. Kakulban bitaw kong Glenn. Ay, sakit na. Uy, ayaw na lang, bi. Kakulbuhan ko. Laki ka dili. Sakit, sakit! Agay! Uy, Gwen. Agay! Agay! Huwag sa maglan! Agay, mama! Mama! Agay! Wala mo Ningkry na siya. Wala ko girep na! Pagsisay na! Butangan pa siya, Glenn. Agay! Sa gilok siya, Glenn. Agay, Glenn! Madrag, Judy! Madragay! Agay! Madrag ang buhok, no? Madrag ang buhok! Agay! Mama! Kasi sa Glenn! Agay! Mama! Agay! Wala ka tangda. Wala ka tangda. Sakit ka! Ayos siya nga! Mura siya ka nang gihana! May tayo mong buhok niya! Wala na yun! Mas ganay ka na yung buhok lagi. Ganun ka kailangan na magawid sa ako sa pikas. Agay Rams! Agay Rams! Ginok Rams! Ayaw Rams! Kadut lang Rams! Agay Rams! Mama, lagad kayo! Mama, nagpagsaba! Kanang Rams, hawidi ko dari sa pikas! Balin dari sa pikas! Hawidi akong ulo! Paglumatin! Mama! 1, 2, 3. Wow! Agay! Sakit kayo siya! Sugoy! Nahamis akong ilok. In fairness, effective. Ihurot lang, ihurot. Agay! Sakit ito. Inayag. Agay! Sakit kaya ang mabira manggod siya sa wax. Agay! Inayag, Glenn. Ay, sa Glenn. Kinsa si Clark siya mong kinabuhi. Uy, wala na na uy. Clark Kent, si Clark Kent. Superman! Tangtagin. Sakit siya pero dili man siya pareha sa kung maka-describe pug kag 11 kay murag agay parang hiray Ano no. ang gilimyon gamay? Kung makaingon siya 11 mga naraman siya sa 7. Agay sakit lang jud siya kanang makaana jud ka. Kinsa si Chito sa... Chito Miranda. Agay! Butangan manggunag agay! Butangan manggunag inana pa! Uy, dili magguniguan biraon maggunaguan. Agay mama. Gabi ni nga challenge kay baka panawag kang mama. Limpyo na guys. Hamis na kayo. Feel ako kung kamera lang, hamis kayo na. Pero Lain lagi kay kaso kung diri bate. kung saan lagi makita mo, di mo kan good. Mga samad-samad, mga nana. Hamis ka dira. Putik kay ko dira. O karon guys, atong shavan ang sa akong pikas na pod kay sa amo duha kuro may lalaki nga kaya kayo ang extreme na pain. Jamat si bayot like one eh. Ayot ka bay, talawan ka. Naman din eh, bugas akong pikas ilok. Awidi gani. Awidi sa bugas panaw sa sakit na siya dira nga part. Agay, sakit no. Naiburot no. Yan. Agay, ayun na lang Glenn, kay sakit ang bugas Glenn. Ha? Sakit kay ang bugas. Nasugdan naman. Kinsay mong mama. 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 1, 2, 3, mama! Kita kayo eh! Agay! Katong 11. Pinakauna ang sakit! Nana dyan na guys, no? Ang una dyan mo'y pinakasakit. Kinsay mong grasya gugmang giatay. Kasi akong crush ang kumag... Si Von! Agay! Atong boy. Ay, sakit. Ngayon mo, kita as okay na yan. Mabos na rin na bil. Murag ka ng bulbul. Sakita, uy! Sakit siya. Muna jud ni. Sa unya naglan magdungan pagsaba mo pagdungan mo. 1, 2, Sa 3, go! Agay! Duwa ka buhok siya! Isa! Kadit lang. And that's it for this video, guys. Medyo sakit-sakit dyan siya, no? Bitaw, sakit bitaw yun. If you like this video, be sure to give it a massive thumbs up. Subscribe sa akong YouTube channel kung wala pa. Subscribe mo sa yung channel, guys. Glenn Abukay. Mo again. Bisaya Vlogger. Yes! Up mo
ko siya. No! Once again, thank you for watching. This is Jomi Hospital with Glenn Bukay. saying no regrets, just love! Ako kasay, gusto ko kasay. Lucky the boy.